ika-43 nga kasumaran sa martial law gisaulog. Si Mildred Galarpe sa report. As of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Gisaulog karon ang ika-43 nga kasumaran sa pagdeklarar ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos sa martial law. Unsa ba ang martial law? Nasabtan pa ba kini sa atong mga kabataan karon? Nakita ba nila ang bilis sa kagawasan nga ilang nasinati karon? Niadtong September 21, 1972, gi-issue ni Marcos ang Proclamation 1081 diin gibutang ang entire Pilipinas ubos sa martial law. Daghan sa mga Pilipino ang nisakripisyo sa ilang mga kinabuhi niadtong panahona. Tungod niini, gipanawagan ni Presidential Communications and Operations Secretary Hermenio Coloma sa katawhan ang paghinumdum ug ang pagpasinungog sa mga biktima sa martial law. Usa sa gibuhat ni Marcos sa iyang pagdeklarar sa martial law mao ang pagpaaresto sa mga leader niadtong panahona, ang pag-take over sa mga utilities sama sa Meralco ug PLDT. Iyang gimanduan usab ang military sa pagpasira sa dagkong mga newspapers ug broadcast companies sa tibuok nasod. Apan karon, matud pa ni Coloma nga tungod sa mga sakripisyo sa mga biktima sa martial law, na sinati karon sa Philippine Press ang kagawasan. Usa gani kini sa pinakagawas nun sa tibuok Asya. Gani dinhi sa Sugbo, gisaulog karon ang ika-21st nga celebration sa press freedom. Kini giselebrar sa mga media workers kada tuig isip pagtimaan og paghatag og importansya sa press freedom nga nasinati karon ug ang pagpadayon sa pagprotektar niini. Sa pagkakaron, nakalatid gayud sa Constitution ang safeguards nga dili na mausab ang martial law. Gitagaan og gahom ang Korte Suprema sa pag-review sa tanang opisyal nga kalihukan sa gobyerno. Ako si Mildred Galarpe alang sa Sunstar Pilipinas.